Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni PB Farida Salgado. Sa dili pa day no, shout out din yung tanan. Karang sunod no sa pagsubaybay sa aking ipang-upload no gikan sa aming drama. Salamat kayo no mga ka-listeners no, mga ka-followers. O palihog day ko no, og subscribe sa aking YouTube channel para ma-notify ninyo no kung ako'y bagong i-upload ng mga sugilanon gikan sa RMN drama. Salamat kayo. Pagkaroon dito maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Kinsay mosak sakripisyo. Adto ra na sa airport ng Milay. Okay. Oh, hala! Nakaabot pa si Franklin! Ni Asia! Oh, hain ko si Franklin day. Oh, dili di ay. Sige man ko tingali ka guna-una ni Franklin, nak. Hinungdan nga, hitsura ni Franklin ang imong makita sa mga batanong lalaki nga moagi dinhi. Oh, sige na, malakaw na ta. Tingalig din niya ta makaabot sa atong flight. Ay, dong, kanang tinuod tong imong giingon ng imong auto ato ibilin sa airport? O lagi ako ra ni ibilin dito sa Oo, airport. nya, di nakawaton. Dili nang ay. O sige, sakay na gang, Carmina. Oh my goodness. Nausam niya akong silpon. Di musika. Doon na ba kako'y natublok ka ini? Nunod nga di na muon. Anong misi ay? Ako din yung dadon sa cellphone shop. Aron ipaayo. Di na mahimong dili ni muon. Maon niya nga akong kinabuhi sa pagkakaroon. Nga lumargahay na sila sa Carmina. Pwede ganin akong lipaya nga nagkasulti may. Pagkahapit ko mulukso sa kalipay sa diyang misugot siya nga mamisita ko sa ila. Para nabasok ko ang iyang amahan. Ang importante nga makapamisita na ko niya. Magdali ko. Ako na ning ipaayong ako cellphone. Dayon, budiretso ko sa ila Carmina. Nak, wag gid mo makontak si Franklin? Wa gid maoy. Sige lang busy. Wa ka madaot ang iyang cellphone, nak? Nagkasulti man gud ni ma. Imposible nga nadaot ang iyang cellphone. Oo niya. Ngano sige mang busy? Tingalig na lingaw lang gid siya istorya. Kinsa ang gikastorya sa cellphone. Nagsalos ka? Of course not. Nga nagutong magsalos man ko. May mag-uyab ning duha. Sorry, anak. Di na ko manawag niya, uy. Ma, inig-abot na ta sa Manila ba? Manuroy ta. Unya kay mupahuway pa man si Papa ni mo, nak. Kita lang kung tunga ang manuroy. Kabisado man ka ni mo Manila. Hinuon. Nakatultul man sa Kus Manila. Gusto na ko makita ang Black Nazarene, ma. Sa Quiapo o sa Baklaran. Okay, anak. Mga doon niya ta dito. Pero kinahanglan nga mananghid una ta ni Papa ni mo. Nay! Uy, hala! Op. Tingalig layan na sa imong ingana ko ha. Frank ko na ha. Frank. Time pa. Nganong karon pa man ka ni Anhe? Karon mo na mong sabot ni Carmina. Hay mo siya, Nay. Gusto na kong makakita niya. Gimingaw na ko niya. Hala! Unsay hala? Nga naman ka, Nay. Huwag ka malipay nga niya ako. Nalipay yun ta. Nga nung naunta man. Wala man sila din eh. Unsa? Wala lagi sila din hidong. Tuwa na ganit tingali sa Manila. Sa Manila. Nanay sab, uy. Ay, kung ko pa hinaman eh. Gusto na kong makakita ni Carmina. Kuan, kanang tuwa na lagi sila sa Manila. Hangtod ganis ni Carmina. Nakugang man sa kalit-kalit nga desisyon ni Dong Jason nga mga to sila sa Manila. Paita, good. Nag-ulgan ito sa Carmina. Kaya kang natando nga paanhion dinhi. Nakalitan sa taon to sa Carmina sa ilang desisyon, oy. Kinsabli gusto na nga musayo sa Manila. Si Don Jason. Ato ko na siya magpahuway.
Kay dinhi ko no, doon ay manawag niya nga magpa-blow out. Paita ko. Pait gyud. Gisigihan bitaw kag kontak ni Carmina ganiha aron pay bawon ka. Aron sa ingon dili ka mahago sa pag-anhi. Binuam sa gudang ako cellphone ay. Kalit lang nga, wa mo siga. Wani mo bunali ang OR mo siga. Hinam gani ko nga makita ni Camina na makaanhi ko. Pero, walang di gihapon. Oh, muhila ka. Sabay dili makahilak ini sitwasyon na ay. Nagdalikon ko kanhi. Ako lang gani gibili na ako cellphone sa shop. Aron ako na yung makita sa Carmina. Pero, wa na di sila. Iiyak na yan. Ay, naku kang nagisday Carmina. Sa diyang pag-abot nilang day Paula o dong Jason nga, gipaimpaki dayon siya. Paita eh. Ay nalang kagol, oy. Mabalik bito tusla din, Pero dugay pa. Ay da, pero may pagdagan na ng panahon, oy. Ako gusto ka. Pangita lang kong ipinsit ni Monday Carmina. Ha? Pinsit lang ba? Gusto naman kang magkasulti mo. Oo, gusto kong magasulti. Kasabot ka. Kung mauna, dali. Aritas taas. Manglingkod tang duha og mag-istoryahan na itagubat. Del? Nanay sa di. Hmm. Gisultihan ni Carmina ang iyang papa nga muanhi ko. Wa man tingali kay nang lako mo to sila sa day Paula og din Jason. Basta lagi, pag-abot lang duha, murag naghuwis di kutsilyo. Give pa impaki dayon sila sa Carmina og da Paula. Unsa mo gid kay gidilian ni Tito Jason ako. O, unsa? Unsay gidilian ko, ha? Katong iya kong gikuha. Bisaad siya nako nga, human mi mga on. Iya kong dadon dinhi, aron magkasulti Miss Carmina. Ha? Hala? Nangaon mong duha si Don Jason? Kanas ako na may tabo? Ha, Frank? Kanas aoy! Neto kong usang gabi inay. Nanawag mo siya nako. Kay doon na siya ihatag nga relo. Para ko na to sa akong pagtapos sa high school. Ha? Ginagaluhan ka Don Jason? Unsa may ang ginagalo nimo? Gini ko do? Relo? Hoy, kanindot ko na narilo ha, Frank. Mahalon yun na, no? Nindot kayo. Oh, iingon bitaw siya na eh. Huwag ko magtuo nga iya kong regaluhan ay. Ingon bagid siya nga human may mga on. Iya kong dadon din aron magkasulti Miss Carmina. Pero, nanlarga na di sila. Wala di Miss Carmina. Murag. Doon ay hokus-pokus nida. Ang giingon god ni Dong Jason nga iyang area manager ang iyang kauban nga nangaon kay blow out ko no. Oh, ha? Wa siya musulti nga ako mo iyang kuyog? Wa. Nay, nagduda ba ako sa pagkatao ni Tito Jason? Unsa? Nga na nakasulti man kani ana ha? Nahadlo ko musulti ni Munay. Kay tingalig, makaingon ka nga sa graping lang ni ako. Pero nahinumdum ako katong nangaligo tag beach. Ako sa hinumdum ko kay nga naman to. Katong nahabilin ming duha kay nagsugba ba? Iya kong gipaili sa akong beating trunk. Unya, iyang gihikap ang akong tiyan. Ganahan ko siya sa akong abs. Unsa? Ha? Lagi na eh. Unya sa diyang nangaon na ta, katagan ako siyang puso. Ha? But iya butong gituyo? Nabuhian niya ang puso. Og Unsa oy, tiwasa. iyang nasaghiran si Junior. Junior? Oh, nakadungog mo tingali ka ato na eh. Kay imo mong gipangutana unsay Junior. Da, tuod. Hala nakinumdum ko. Nakadungog ko nimong nagbagulbol og Junior. Nakalitan mo gud ko atong higayunan eh. Mo atong nalitok nako si Junior. Unya, iya kang giregaluhan og relo? Lagi na eh. Wasap tingali mahibaw inis Carmina.
Kay nakugang man ka. Wa na no. Wa. Kay musulti man ginabataan ako. Unya nay, doon na bagay nahitabo. Ha? Unsa man na? Unsa man na? Pag abot na mo sa restaurant nga among gikanan, miduol siya nako. Ah. Unya, iya kong giagbayan paingon sa restaurant. Ah. Pag gawas na mo, iya na sa kong giagbayan. Unya, kalit siyang misandig sa auto. Dayon, gibira ko niya. Unsa? Ambot la ka, nay. Anong iya kong gibira? Kay, huwag mo ko makabantay. Aw, nakagakos na hinuon ko niya. Hala no, naging naksanay mo duha. Midali mo sa kuglikay, nay. Hala. Nga naman, nay. Wa ka maibog si Don Jason ni mo. Ha? Sayop. Na eres. Sayop to, akong gisalti, sayop to. Unya, nay. Ingon ni Tito Jason, ganahan ko na siya nga makaanak ng lalaki. Pero, wa naman ko na mausbi si Carmina. Kung tingali to, ako na lagi isip niyang anak ng lalaki. Marag sakto. Korek nang imong una-una, Frank. Askan na. Doon na kay gisulti, nay. Unsa may akong gisulti? Abi na kung doon na kay gisulti nga, wala ko masabti. Kining Frank. Kini bang imong gisulti na ko ron ba? Doon na kailangan gisultihan. Si mama. Yan sa may puhong si mama. Ingon lagi siya, basig nangandoy lag anak ng lalaki si Tito Jason. Tarong man ko ng pagkatao si Tito Jason. Gusto ka. O kayo na lang sultihi si Carmina. Kaya sigurado gyud ko nga dili matandog ang iyang pagtahod sa iyang amahan. Wow! Ingon din ini ang Manila, ma? Pait po'y andin hi, anak. Kay grabe ang traffic din hi. Dagay biya silagdan, ma. Kundi ka sweto din hinak, masaagid ka. Ma, mga tata sa Quiapo, pi. Gusto ko mag-ampo sa Black Nazarene. Pangayoon ako nga maayong atong biyahe. May mong mag-rent a car mo si mama ni mo, iha. Dili ka makuyog na mo pa? Matugon ako din sa hotel na. Ikapoy gigay ko. Warag na binhod ang akong kamot sa pag-drive tingali ni Spanel. Tingali kung si mahitabo ni mo tinhigang. Unya na lang may manlakaw ni Carmina inigmata ni mo. Ay kabala ka may tungod ako, gang. Ubalihin ng atong anak. Ug aron dili mo mahagos pagsakay, pag-rent a car na lang mo. Sige, ma. Kita na liman lakaw. Ganahan na kay kumakita sa Black Nazarene. Dali na tayon, ma. Tuwa na sila. Karong taon-taon, wato ko sa restaurant ni Maong Hotel. Mananaw ko mga batanong lalaki. Kapumanaw din eh. Musamot ang akong kahinam nga mahupay ang gipating kainit sa akong huyang nga kasing-kasing. Tunasap kay mga batanon din eh nga magkahupay sa gipating akong kahuyang. Kinalam, pinuhon ko lang ang akong mga lihok. Aron dili ko masukamak o kasamok. Niara ba din sila si Paula o Carmina? Dili pa ko makatukot na mabulkan nila nga to ang matuod ako pagkatao. Wa man lagi ni mo kan ang giandam kong snacks. Si Carmina ang akong giuna-una, nay. Sigihan ba kanya atong tawag? Anong pa'y baon sa sitwasyon? Nya di man sa ka makontak. Naguba lang yung akong cellphone, nay. Ay, kapilap sa ning akong cellphone sa gibati kung kay ubos karon eh. Unya, imo nang gipaayo imong cellphone. Ako rotong habiton, nay. Kung makuha na imong cellphone, siguro ang tawag sa Carmina. Kay naapator sila sa Manila. Galing maglisod ka nag-contact niya konto na doon sila sa Hong Kong. Sige, ako nang buhaton.
Nay. Unsa man? Ayaw lang, Nay, eh. Tingalig mo sumbong kang Tito Jason. Na, musamot yun noon nga ang iyang pag-ayad na kong Carmina. Sa may pagtuon mo nako di ay tabian? Aw bahala ka di kung dili ni paday ni mong isulti dili nako. Bahala ka. Sige, Nay. Bulakaw na lang ko. Kuhaan pa na ako ng akong cellphone. Nay, wanihikipon ko din ha. Ako na imong panguyaban. Okay. Nanay Supoy. Ato na ko. Bitsuwag lakaw. Taon ba sa Franklin? Luoy gyud. Unsa masad ka ang gibuhat ni Don Jason niya sa? Ingon siya. Iyang area manager ang iyang gikauban sa panihapon. Unya di ay to? Si Franklin di ay? Nganong namakak mangkas Don Jason? Dagan sa dayan na ninda din sa Quiapo, mano? Mura sa Cebu City? Uway kalainan, anak. Mahimong mga pitag divisorya, anak. Dagan sa og mga tinda nga giladlad lang sa sidewalk. Dagan ka ng mga tinda nga okay, ma. Makailad sa ilang mga tinda dito, nak, uy. Daghan man kong mga negosyante sa Cebu nga anhi mamalit sa divisorya. Unya, ibaligya og mahal dito sa Cebu. Mao ba, ma? Mga tutaman na. Excited ko da. Si Papa ni mo? Neto pa maguta si Papa, ma. Sige na, good, ma. Tingalig dili na unya ta makaadto. Dali na, ma. Murag nang init ng akong tungkanda. Naigukus kong ginon. May patanong lalaki nga nagpanuko sa pagsutin eh. Murag doon ay kipangita. Ako kasyang sinyasan. Mitanaw siya ako. Kung ako siyang kamyon, tingalig mo tuol. Niya, tingali sa mga butog, galit sila si Paula Carmina. Ay, ako nalahot doon ng bino. Bubalik na ko sa among kwarto. Nilimayo nga anay ko din ipahungaw ang akong kawayang. Gano'n ba siyang mitukar masad niya? Shit! Oy. Bagting man ako cellphone. Tingalig maayo na ang cellphone ni Franklin. Uy, si Day Carmina man din ang nawag. Hello, Day! Nay! Aminin mo, Nay, may ato biya si Mama sa Divisoria. Tapos kang naghanap din doon na duster og sinina lagi, Nay. Mga baratong pag... Uy, hala, dadi ko, Day! Ako lang ang bayran. Ingon si Mama, Nay, nagbalik na lang kuno na mo. Kaya kung karoon may mamalit, makadungag man sa timbang sa among pamalito na mo din eh. Mau ba? Sure, cute, Nay. Gikan ni sa Hong Kong, manghapit ni si Mama din sa Divisoria. Mangumpra mi og among inigusyo diha. Mahimong inguna mo nga gikan sa Hong Kong among balikya. Di ba? Big business, Nay. Ayos totoo, Day. Pero ayaw ko kalimti in taon, ha? Ikaw pa, Nay. Di lagi, Nay. Day. May ano ba si Franklin? Mito taon ang luha sa kanahan. Sa diyang akong gisultihan nga milarga ka na. O, si Ayo, Nay. Uy. Day. Mao di nga, dili jud ka makakontak niya. Kay guba di ay. Doon ako no siya napislitan. Unya, naguba yung cellphone. Mao ba, Nay? Luoy taon si Franklin, Day, uy. Bahala na siya, Nay. Uy. Basta kay happy ko karon sa mong trip ni Papa ug Mama. Sige, Day. Ayo mo diha, ha? Kauban ninyo si Papa ni mo sa inyong lakaw ni Mama ni mo? Nagpabilin si Papa sa hotel, Nay. Dili dahil siya ninyo kauban. Dili, Nay. O, sige na, Nay, ha? Bye. Kuwata lang amo pa sa lubong ni mo, Nay. Bye, Day Carmina. Pag-enjoy gyud. Ay, unsa man kahibatiyon ni Carmina. Say gayon nga masayod siya nga gilimdan siya sa iyang amahan mahitungod ni Franklin. Maing hapon, Nang. Uy, hala ka man tong helper ni Don Jason, no? Si Ben. Ako bito, Nang.
Niya pa siya nang? Nakalarga na. Wala ka paibaw ang milarga sila sa Manila. Wa man. Uy, may darga na siya. Oh, nga naman ta. Sa may mong toyo. Manghuam to ko sa iyang auto nang. Kaslon mo akong manghod o ang iyang auto ang taga kong pasakyan sa kong manghod. Na, kaway swerte. Kuan kaning, doon ang tako'y pangutanan ni mo ba? O hinaot nga mo kung tubagon o insakto. Ha? Unsam na lang. Oh, niya naman sa lagi ka. Unsa man, nakastorya na mo sa Day Carmina? Palagi good. Ay, husto di ay Ben, si Franklin di ay ne, ang amigo ni Day Carmina. Oh, ikaw si Franklin? Nakaila ka na ko, sir? Ay, pag-share na ko doon eh. Helper taon ko sa panel nga gida ni Jason. Kauban ni kan Tito Jason? Kadiyot ra good Ben. Ano nakugang mong kapagkibaw ni mga si Franklin? Kuan. Na-skutar mo ko siya ni Jason lang. Oh, sige na ha. Nakalargan ba sila? Ngita lang ko laing auto. Kining Ben, balikan niyo ako din ha. Pa ni mo natubag ang ako untang pangutana. Oh, unsa man ta na? Anya na lang, nagbalik lang nimo din ha. Sige lang. Ato na ako. Okay. Ako rito, Franklin. May katarungan dahil nga nabuang ni Mayo si Jason. Imo to siyang kailan, eh? Oh, kay mag-anian man sa to siya usahay. Kanang doon na sila biyahe si Jason. Ano man di ay? Kun, iyam kong gitutukan? Gigwapuhan siya nimo. Bayot ito siya na, eh. Huy, patakag tabi di, huy. Abi kag gitutukan ka, nagtuo kang gwapo na lang gid ka, o kaibgan kag mga bayot. Nanay sabi. Sa imong kalibutan, kung migawas ng imong kugmo sa imong ilong, mangya kang gitanaw. Karaan. Dahil pa, nga nun niya, nasa lagi ka. Gimingaw mo kong Carmina, na, eh. Muraglain na nida. Unsa may nakalain, eh. Kung mingaon kang day Carmina, ako day imong pahimongtan. Tingali ba yung kita'y magkadayon? Uy, Ala! Sus Marius, eh. Ala ng oros! Lain na ng oros, mangod ka. Nay, di lagi to bago ni Carmina ang akong mga tawag. Hapit na lang madrain ng akong battery. Huwag gid dito baga. Na, tingalig na hiubos pa to. Kay katusang nanawag siya ni mo. Siya mo sa sige kay basic tuslok-tuslok sa iyang cellphone. Baus-baus pod, baus-baus parte. Paita, eh. Bisag tingog nila iyang ipabahon ako. Pabaon nandiyon ka? Pabaon yun nga tingog? Tod, mukhang kag munggos. Munggos tinunuan. Uy, kalami ana nay. Nalala, mem day. Saw ko, mga untag munggos. Kay doon na ron tay bay nga alsahon. Anita din yung mga unka? Kamahal din, eh. Gang, kung manggawas ta, mag-atang nasabtag sa kinan. Ano lang gud ta din higod? Daman ako nga akong visa card. Pa, itagana lang na sa atuon yung pamaliton dito sa Hong Kong. Visa card gud ang imong kita. Ayaw ka bala kanak. Giandaman ko nga atong trip. Basta sky is the limit kaning papa nimo. Pinanggatagod ka. Basta sundon na nimo nga akong tambag, okay? Of course. May bagting ang imong cellphone, Kang. Uy, si Ben may nanawag. Doon na ba kay problema sa office? Pero Ben, nanawag lagi ka. Ato ko sa inyo. Sabi ko, wapo mo maglarga. Ako mauntang human ang imong auto. Uy, naman ang akong auto sa airport diha. Kaya nga naman leon ta. Kuan, Jess, kastro mo ako manghud ugma. O ang imong auto mo antay akong pasakyan niya. Ganun wa man ka magsultidaan. Aron ikaw na lang untay mo drive sa auto pagpaingon na mo sa airport. Mali unta. Jess, ako na nakita si Franklin. Asa?
Abot pinuha sa inyo. May katarungan ka na yung mabuang niya. Macho kapito. Pero karibal mo lang ang iyong anak. Sa? Ako naman. Sorry, Jis. Kaubanin mo si Paula o si Carmina? Oh, naniud to, mi. Puang. Sorry, Jis, ha? Oh, sige. Manawag li ako nimo. Okay lang, Ben. Sorry, wamang kang pasidaan-daan. Ito na hinaw na nga akong auto sa airport. Kung dili na nimo ka ito makuha kay akong gihatag ang yawi sa head guard sa airport. Oh, okay lang, Jis. Oh, sige. Mayong pagbiyahe. Bye. Puang nga gila eh. Sultim sa tulak ko. O baka may boss na si Paula o Carmina sa reaksyon ni Jason. Unsa ba'y inyong gipanagsultihan ni Ben nga nakugang man ka? Amaw ginitawhan na. Nakugang ko kay apil di yung tao ko sa sponsor sa kasal sa iyang manghod. Hala, muna na kang tiguang anak ko. Mo ganing nakugang ko. Masa man, manabag kaon? Ano rita kay manlarag na rabata sa Hong Kong ugma? Humanami kang. Katupatan ng lalaking bitanaw na ko. Pa, dili na. Ha? Oo. Sige, manlakaw na ta. Di malas. Karoon pa noon. Nagpakita noon siya. Gang? Kisa may magkitanaw. Ha? Unsa na? Busog na ka? Busog kayo, nay. Lamim di ka mulutog munggus, nay. Hahay, prebuyag taon dong. Og mao nagitingali ni higayon na nga makagusto ka na nako. Nanay sa day. Nay, kato bang dinhiga niya? Katugong kauban ni Tito Jason sa trabaho? Si Ben. Mao na, nay. Kaya nga naman des Ben. Murag wa pagid mawa sa kung nahuna da ang iyang pagtutok nako. Unsa? Murag laing gyud ang iyang tinutukan ako. Murabag. Doon na siya nahibawan sa kong pagkatao. Baya, kaprang ko eh. Mitutok to nimo kay bag-o ka pa man siya sa iyang pananaw. Sa sige nag-anhe, kadto pa to siya nakakita nimo. Ambot lang, nay. Nay, Saan naman sad? si Carmina ba? Wa na gyud siya manawag nako. Di, ikatawag niya. Di mo sa mutubag kung akong tawagan. Tingali, busy pa to sila sa ilang pagpanoroy, Frank. Iba, o naman katong naay mga kwarta, dili man nagana paggasto. Ay, paita. Si Carmina, sige suri-suri dito sa Manila. Samtang ako din natagbaw kontak niya. Gugman na gyud tingali ning akong gibati na no. Kinala nga malipat na ako sila si Paula o Carmina. Nagkinaminam kong ikasulti si Ben. Iyan na din nakita si Franklin. Siya mismo nakaingon nga may katarungan kong magpakabuang ni Franklin. Pero ilang masad ini nga akong kibati na tutawhanaw eh. Murag may bugat ang akong tugan sa diya. Giingnan kong Ben nga karibal ko sa akong kalipay. Ang kaugalingon akong anak. Usa man akong kibati. Murag nalingaw pa sila sa pagpilig mga sinina. Mudali kong tawag ni Ben. Pa! Nga na naamon ka diha! Patay si Carmina. Gali ko dali pa! Dili ko gusto mayubos ang akong anak. Unya ko lang tawagan si Ben.
Kakapoy sa atong lakaw, uy. Itagbaw man gud ninyo inyong kaugalingon sa pagpanuroy. Dapat lang pa, uy. Wagod ko kay Bao, kanas anasad ni mausab. Basta sundon mo lang ang akong gusto, anak. Dili ka gid mahigawad sa kapritsyo nga imong gikinahanglan gikan ako. Oh, may bagtay imong cellphone kaysa man ang nanawag. Uy, hala. Si Franklin ang nanawag pa. Ngano nanawag man na? Di ba busy man na permi ang cellphone sa diyang manawag ka niya? Tubaga, iha. Aron imong masayran nga nung wa siya mo tubag nimo. Si nanay may pasabot na ako nga naguba di ang cellphone ni Franklin. Mautong dili ko makakontak niya. Ay nalag to baga. Gang, higala sa atong anak si Franklin. Mulan ka na gud ta ugma. Ipatupag na lang gud ni Carmina gud. Ako na tubagon si Franklin. Oh, ngano palayo man ka? Naunsa man ka, Gang? Oh. Ha? Nganong sobra ka man ka-protective sa atong anak? Daga na siya, Gang. Ug suod niyang higala si Franklin. Oh, kuan man gud? Tingalik sa sobra nimong higpit ni Carmina. Muribilde siya, Gang. Gusto ka? Of course not. Gusto lang ko nga, kuan, kini, way makahasol sa linghod nga hunahuna sa atong anak, Gang. Gang, bright ang atong anak ug buutan. Nakabantay ka man tingali ba? Nga sobra ang pagtahod ni Carmina diha nimo? Okay na, okay na. Okay na, Gang. Okay na. Nagkasabot na ko. Dali na. Manood na tas tong kwarto. Gusto na ko makapahuhay. Salamat nga imong gitubag ang akong tawag, min. Sobrang akong gibati kalipay. Murag nagtungtong ko sa panganod. Grabe man sa ka, Franklin. Nagtungtong gigas panganon? Muna'y tinuod, min. Kapon ba ko tinawag nimo? Human ko ipaayo ang ako cellphone. Naglagot pi ako nimo na. Kay sa diyang giingnan ko ni mama nga mag-pack up na. Nanawag dayon ko nimo. Ano pa si danaan ka nga dili na lang mo adto sa bahay. Ay, mura ko gibunalan og 2x2, oy. Ni atong gibalibaran ko ni Nay Milay nga wa na ka kay nakalarga nag Manila. Wow ha. Dos por dos gigibunal nimo? Ligi, wa ko magtiaw, min. O niya nagkasulti naman ta. Nawasa na ka. Wa gihapon. Unsa? Dugay pa man ta magkita. Huy, Franklin, uisip ka da. Pila rin mo gud may kaadlaw sa Hong Kong? Dili mo gud may mamuyo dito. Pero saon nga, mingawan mo gid ko nimo. Ay. Min, Unsa man? sugta na lang ko. Unsa? Love ka kayo na ako, min. Sige na, min. Sugta na ko. Di man gani ko gusto nga sa laing lugar ko panguyapan? Unya, ani hinahinoon ka sa cellphone? Huh, ikaduhang bastard. Min. Ay, gusto bita kong mabisita ni mo. Di mo sukutugta ni Papa ni mo. Og, dili ko nakapugnan ang akong gibati. Ayaw na panawag na ako, ha? Min, ayaw na ibutang ang cellphone ba? Please, paminawa na ko. Min? Gabi na, naapa ka? Oh, hello, Min? Hello? Tubagat ako, Min! Sige na, Min, tubagat ko! Wala na sa Carmina. Paita, eh. Wala tingog sa Carmina. Agad ako, eh. Ano na bugos pa may gagog? Iya kong sugtun. Wala nang siya matingog. Huwag nahadlo ko nga. Dili na gilmi magkasulti. Dili na gilmi magkasulti. Buwang agad ako, eh. Kumusta man ang inyong panagsulti ni Franklin, nak? Makalagot. Ha? Imagine na. Nanghangyo na hinuon siya nga ako siyang sugton. What?
Gimingaw ko na siya nako. Mo nang ako na lang ko na siyang sugton. Wa siya mayapag. Bata ka pa, anak. Og daghan ka pang mapaabot nga kaayuhan gikan sa imong amahan. Maugid mo. Unsay imong kalibutan? Kung makagraduate ka sa college, lain na sad nga nasod ang imong maadtuan. Oh. Ngano, Carmina? Naluoy biasab kong Franklin, ma. Unsa? Ako mo na imagine ma ang kalipay nga gibati ni Franklin sa tihang iyang nadungog ng akong tingog. Natural, anak. Malipay gid si Franklin nga makadungog sa imong tingog. Imo na gud siyang gihatagan og pagtugot nga makabisita sa ato. Pero napaltos lang kay kalit man ang atong paglarga sa Manila. Pero anak, dili pa gid mahimong magpadaog ka sa gibati ni Franklin. Wa pa mo makahuman sa inyong pagtuon. Kung sayo mong maminyo, unsa man intay inyong ibuhi sa inyong unyang mga anak, uy? Mama saboy. Anak man dayo imong hisgutan. Asa man din na paingon. Kung magpadaog mo sa linghod inyong pagbati, unsa may trabaho nga masudla ni Franklin? Nga wa man gani siya makatungtong og college, di ba? Anak, pamili og lalaki nga parehas sa imong Papa Jason. Unsa? Maulay kinagang. Mihangyo si Franklin nga sugto na lang siya ni Carmina. Dili mahimo. Nasuko ka gang? Kinsa ba di masuko? Nagrabe nga ako pangandoy alang sa tong anak. Unya mapakyas lang tungkol sa usa ka lalaki. Mausad lagi. Sobra ka init is Franklin da. Magbantay gid siya. Idigbalik na to gikan sa Hong Kong. Makatilaw gid si Franklin ako. Oh, nga lang ingon anak naman sa di mong itsura. Huwag ko makatuog gabiin ay. Nga naman, nagdamgo ka na ako. Gibasti na sa kong Carmina nay. Oh, unsa? Sobrang akong kalipay nga gibati sa dihang mitubag siya sa akong tawag. Iya ka man di ang gito. Bago niyang anong labaw pa mo sa Biyernes Santo na imong tsura. Gibasti na sa lagi ko niya nay. Kisab di magula na nay. Sa ikaduhang higayon, iya kong gibastid. Wala gid ko niya tubaga. Tempa. Nga no iya lagi kang gibastid nga may tubag naman ka siya sa imong tawag. Huwag ko kasabot ni mo, Frank. Tungod lagi sa sobra na kong kalipay nay. Ako day siya yung gihangyo nga iya na lang kong sugton. Agay. Go. Oh, ginukol nay. Dokol, gyud. Mo pa nagsakit nga ako dukan. Imo pun anong dukol. Nga no di man takadoklon, be. Ikaw raman doon nagsakit-sakit sa imong dughan. Kay baw ka gyud nga di gusto si Carmina nga amuralon siya glaing bay. Nya imo mong gihagit sa cellphone pa gyud. Wa mo ko makapugong sa kong kaugalingon ay. Okay, wa ka makapugong sa imong kaugalingon. Magdusa ka. Dili ko limo labanan ay. Day, laban ko nimo. Mulaban ko nimo kung ibalhin mo lang nga rin ako ang imong pagbati. Dili gyud ka mabasted. Promise, I will. Nanay sad ay. Nga naman day. Di gyud ko nimo maton. Nay, dako kayo ang akong respeto nimo. Agay. Di ko gustong makasaog tiguang. Agay! Gibang ko. Nay, Agay. tabangi ko ni be. Ay, daoy. Ano ba sa maluoy mong kunin mo, eh? Anis magud ko nay. Manang maluoy ka na ko. Sige na nay. Tabangi ko nga magkasulti migbalik ni Carmina. Tawag ka siya balik. Na, di na lagi mo tubag. Ikalay tawag niya nay. Pasabta na siya nga ako tong nabuhat kay love kay nako siya. But sa di mo bata ako, eh. Sige na good nay, sige na. Tayo pa tayo, man siya manawag na ako, God. Ikalay tawag niya. Ah, nigas ha? Nyawam ko'y load. Aw, atulod lang imo cellphone. Sa? Doon ko number nimo. Oh, niga. Ina lang. Musamot ka ka makaluloy kung mo gasto pagyad ka. Sagil na. Ako rin niya siyang tawgon. Karon na lang nay. Sa? Oy! Ikaw no? Ikaw pa'y manugo niya. Ikaw pa'y magbuot. Niga. Nay, naibaw ko. Ikaw rin yung makasabot ako. Ah, luyag na. Love, lagi kinakus Carmina, nay. Oh? Dili ko makatarong og kaon.
Dili ko makatugog mayo sa pagkisigig huna-huna niya. Nga, nasuko siya na ko. Ay, Ginoo ko dong. Ano bang iapil-apil sa taong ko ni mo ana sa imong problema, oy? Imo sa nasa. Imo ra gid nagwa na lain. Nadalan lagi ko sa emosyon ay. Dadasad ang akong emosyon. Aron mo sugot ko sa imong hangyo. Takdan ko nimo. Uy. Nay, may pagtingan mong cellphone. Nangalik si Carmina na yung nawag ni mo. Tubag ka na yun. Yatis, kabantay dayon ka, no? Sige na. Uy, di mas de Carminang nanawag. Kinsa man day? Si Dong Jason. Nay, ayaw lang siya tug-ani nga ni ako. Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida sa Ligado. Kinsay sakripisyo. Kapalihog day ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.